Mateo Kapitulo 13. Niadtong adlaw mipahawa si Hesus sa balay og milingkod sa daplin sa dagat og mingdugok kaniya ang daghang katawhan tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan og milingkod ug ang tanang katawhan nanindog sa baybayon og siya nagsulti kanila og daghang mga butang pinaagi sa sambingay sa pag-ingon, "Ania karon, usa ka magpupugas miadto sa pagpugas." Ug sa nagpugas siya, ang uban nga lugas nahulog sa daplin sa dalan, ug nanugok ang mga langgam ug ilang gituka. Ang uban nahulog sa kabatuan diin walay daghang yuta, ug gilayon miturok tungod kay wala silay kalawom sa yuta. Apan sa pagsubang sa adlaw, nangalaw sila, ug tungod kay walay gamot, nangalaya. Ug ang uban nahulog sa kasapinitan, ug mitubo ang mga sapinit, ug nagtabon ug naglumos kanila. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta, ug nagapamunga. Ang uban usa ka gatos, ang uban kanuman, ug ang uban katloan. Ang adunay mga igdulungog magpatalinghog, ug sa miduol ang iyang mga tinun-an na nag-ingon kaniya, "Nganong nagasulti ikaw kanila sa mga sambingay?" Ug siya sa mitubag, miingon kanila, "Kay kaninyo gitugot ang paghibalo sa mga tinago sa gingharian sa langit. Apan kanila wala itugot, kay adunay iya paghahatagan ug magadagaya. Apan ang walay iya, pagakuhaon gikan kaniya bisan pa ang iya. Tungod niini, nagasulti ako kanila sa mga sambingay, kaysa nagatan-aw sila, wala makakita. Ug sa nagapatalinghog sila, wala makadungog, ug wala usab sila makasabot." Ug natuman kanila ang tagna ni Isaias nga nagaingon, "Pinaagi sa pagpatalinghog makadungog kamo, ug dili kamo makasabot. Pinaagi sa pagtan-aw makakita kamo, ug dili kamo makatukib. Kay ang kasing-kasing niining lungsura gikubalan, ug ang ilang dalunggan na bungol sa pagpatalinghog, ug gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita pinaagi sa ilang mga mata, ug makadungog pinaagi sa ilang mga igdulungog, ug makasabot pinaagi sa ilang kasing-kasing, ug aron dili sila managbalik ug pagaayuhon ko. Apan bulahan ang inyong mga mata kay makakita, ug ang inyong mga igdulungog kay makadungog. Kaysa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga daghan nga mga manalagna ug mga matarong nga buot mutan-aw sa mga butang nga inyong nakita ug wala magpakakita, ug sa pagpatalinghog sa mga butang nga inyong ginapatalinghogan ug wala magpakadungog. Busa, patalinghogi ninyo ang sambingay sa magpupugas, bisan kinsa nga nagapatalinghog sa mga pulong sa gingharian ug dili niya sabton, muanhi ang dautan ug muilog sa napugas sa iyang kasing-kasing. Mao kini ang nahapugas sa daplin sa dalan, ug ang nahapugas sa kabatuan mao kadtong nagapatalinghog sa pulong, ug sa gilayon gidawat niya nga malipayon. Apan kaniya walay gamot, kundili milungtad sa jutayng panahon lamang, ug kung moabot ang kalisdanan kun paglutos tungod sa hinungdan sa pulong, gilayon siya mahipangdol. Ug ang nahapugas sa kasapinitan, kini mao kadtong nagapatalinghog sa pulong. Apan ang pag-atiman niini nga kalibutan, ug ang limbong sa mga bahandi nagalumos sa pulong, ug mahimo siyang dili mabungahon. Apan ang nahapugas sa maayong yuta, mao kadto ang nagapatalinghog sa pulong, ug nakasabot niini. Siya sa pagkamatuod nagapamunga, ang usa ka gatos, ang usa kanuman, ug ang usa katloan. Usa na usab kasambingay iyang giasoy kanila sa pag-ingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagapugas sa maayong binhi sa iyang uma. Apan samtang nagakatulog ang mga tawo, miabot ang iyang kaaway ug nagpugas sa bunglayon sa taliwala sa trigo ug milakaw.
Apan sa nagtubo ang trigo og namunga, midayag usab ang bunglayon. Og sana nagpanuol ang mga ulipon sa amahan sa panimalay, na nag-ingon kaniya, Ginoo, wala ba ikaw magpugas og maayong binhi sa imong uma? Busa, diin man gikan ang bunglayon. Og siya nag-ingon kanila, usa ka kaaway nagbuhat niini, og ang mga ulipon na nag-ingon kaniya, buot ba ikaw nga mangadto kami og pangibto namo? Apan siya miingon, ayaw, tingali nga sa pag-ibot ninyo sa bunglayon, maibot usab ninyo pag-apil ang trigo. Pasagdi ninyo nga managtubo na sila sa pagdungan, hangtod sa pag-ani, ug unya sa panahon sa ting-ani, magaingon ako sa mga ngani. Ibto ninyo una ang bunglayon, ug hugpungon sa pinungpong aron pagasunugon. Apan ang trigo tigumon ninyo sa akong dapa. Lain na usab nga sambingay iyang giasoy kanila sa pag-ingon. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka lugas sa mustasa nga gidala sa usa ka tawo o gipugas niya sa iyang uma. Nga sa pagkamatuod mao ang labing jutay sa tanang mga binhi. Apan sa motubo na, labi pang dako kaysa mga utanon, og mahimo nga usa ka kahoy. Mao nga ang mga langgam sa kalangitan, nagadugok og nagabatog sa iyang mga sanga. Usa-usab kasambingay iyang gisulti kanila. Ang gingharian sa langit, sama sa usa ka libadora nga gikuha sa usa ka babayi, o gisagol sa tutulo ka takos nga harina. Hangtod ang tanan mitubo. Tanan kining mga butanga gipamulong ni Hesus sa mga sambingay sa panon sa katawhan, og wala siya magasulti kanila bisan unsa gawas sa sambingay. Aron matuman ang gisulti sa manalagna nga miingon, magabuka ako sa akong baba sa mga sambingay. Magalitok ako sa mga butang tinago sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Unya sa gipapauli na niya ang mga panon sa katawhan, si Hesus misulod sa balay, og mingduol kaniya ang iyang mga tinun-an nga nagaingon. Saysay kami sa sambingay sa bunglayon sa uma, og sa mitubag siya miingon kanila, ang nagapuga sa maayong binhi, mao ang anak sa tawo, ang uma mao ang kalibutan, ang maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian, apan ang mga bunglayon mao ang mga anak sa dautan, ang kaaway nga nagpugas kaniya mao ang yawa, ang pag-ani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mga ngani mao ang mga manulunda. Busa, ingon sa pag-ibot sa bunglayon ug pagsunog sa kalayo, mao ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Magapadala ang anak sa tao sa iyang mga manulunda ug pagakuhaon nila sa iyang gingharian ang tanan nga mga kahigayunan sa pagkapangdol ug ang mga nagabuhat sa mangilad ug igasalibay sila sa hudno sa kalayo. Didto mahitabo ang paghilak ug pagkagot sa mga ngipon. Unya ang mga matarong managsidlak ingon sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Ang may igdulungog sa pagpatalinghog, magapatalingghog. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga natago sa uma, nga sa hingkaplagan sa usa ka tawo, gitaguan niya ug sa kalipay milakaw siya. Og gibaligya niya ang tanan niyang kahimtang og iyang gipalit kadtong uma. Ingon man usab ang gingharian sa langit, sama sa usa ka magpapatigayon nga nagapangita sa maayong mga mutya. O nga sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga hamili, milakaw og gibaligya niya ang tanan nga iyang kahimtang, og iyang gipalit kadto. Ingon man usab ang gingharian sa langit, sama sa usa ka pukot nga gitaktak sa dagat, ug nakakuha og mga isda nga nagakalain-lain, nga sa napuno kini, gibutad nila ngadto sa baybayon, ug sana nagpanlingkod sila, gitigom nila ang mga maayo sa mga sudlanan, apan gisalibay nila ang mga dautan,
Maingon usab ni ana ang katapusan sa kalibutan, manggula ang mga manulunda, og pagapinigon nila ang mga dautan gikan sa mga matarong, og igasalibay sila sa hudno sa kalayo. Didto mahitabo ang paghilak og pagkagot sa mga ngipon. Si Jesus nagaingon kanila, "Hingsabtan ba ninyo nga tanan kining mga butanga?" Sila ming tubag, "Oo, Ginoo." Og siya miingon kanila, "Tungod niini, ang tanang iskriba nga nangahimong tinun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka amahan sa panimalay nga nagakuha sa iyang bahandi sa mga butang nga mga bag-o ug daan." Og nahatabo nga sa tapos si Jesus makapamulong ni ining mga sambingay, migikan siya didto. Og sa miadto siya sa iyang yuta nga natawhan, nanudlo siya sa sinaguga nila sa pagkaagi nga nanghibulong sila, og nanag-ingon, "Diin makadawat kining tawhana ni ining kinaadman og ni ining mga katingalahan? Dili ba mao kini ang anak sa panday sa kahoy? Dili ba ang iyang inahan ginganlan si Maria og ang iyang mga igsuon si Jacobo og si Jose og si Simon og si Judas? Og ang iyang mga igsuon nga babayi, wala ba dinhi ang tanan kauban nato? Busa, diin gikan kining tawhana makadawat ni ining tanang mga butanga?" Og kaniya hingkaplagan nila ang kahigayunan sa pagkapangdol. Apan si Jesus miingon kanila, "Walay usa ka manalagna nga walay kadungganan, gawa sa iya da nga kaugalingong yuta, og sa iyang kaugalingong balay. Og wala siya magbuhat didto sa daghang mga katingalahan tungod sa pagkakulang sa pagtuo nila."